Hello mga bay, kumusta na mo diha karon? Ato sa daw ning bisitahon ni atong mga mangga karon kay medyo okay na siya. Medyo hapit na gani siya may hinog mga bay. Okay kayo. So for today's video mga bay, unsa kay pinakamaayo nga plano nato karon? Medyo dugay-dugay na pud ko wa kaluto diri sa gawas mga bay. So kay gipagawas naman na atong mga kinakusgan na atong mga proper nalyas diri okay kayo napay mga gabas nga kuan. So giandam na dai na ako diri minanglan siguro tagkahoy diri mga bay. So wala man lagi tay uling mga bay. So mo ni tirahan na lang nato ning kahoy nga bayabas mo ni gabas-gabason na nato ni sugdan na nato ni gabas-gabas tungod lagi kay wala man lagi tay uling mga bay. So ning kamot na lang gid ning mga kahoy-kahoy diri nga mga naa diri sa atong palibot. Kay perti naman gid lisuda. Sabot day mga bay, importante po gid ning mga nasa palibot bisag tan-aw nato ang mga sagbot ra ni siya pero yung mga hugaw ra ni siya pero gamit po gid ni siya. Pero lagi kay naglibong na ko ni gabason ba ni o sundangon ba gid nako ni ambot. Basta malagot jud gani. Mitang jud ako ning chinso lagi karon. Pero anyway kay na resolve naman to mga bay. Ako na dayon giandam mga bay ang kahoy. So mao man pud ni ang pinakaganahan ako na parte sa ako ang pagpaandam lagi kay painstaking lagi niya ang pag-andam ani maghaling lay ka mga bay. So manginahanglan jud ka og taas-taas nga pasensya nimo. Kay kung wala lagi kay pasensya mga bay, so ang mahitabuan na wag gyud mahitabo sa imong kinabuhi. So pasagdi na lang gyud imong kinabuhi, bahala na gud ka diha oy. Adoy lamang kaluoy na lang. So balik ta diri mga bay sa ato ang video karon kay para na mahitabo sa ato ang kinabuhi og naapod tay mga plano, di ba? So mao to mga bay, while gaduyan-duyan ko diri naisip na ako nga unsa gyud ako ang sugbahon kay murag nalimtan gyud na ako siya ba kung asa gyud to na ako nabutang. So ako sa lang daw hunahunaon ni mga bay kung asa gyud to na ako nabutang tong sugbahon nato. Unsa ba gito akong sugbahon pod mo po na ang dakong pangutana ba? Unsa ka mga bay, sugbahon na lang nato ning mangga. Pero tayo ba sa ato dayon ng pangitaon? Naaba ka dire? Naaba ka dire? Murag wa dire. Naaba ka dire? So wala gyapon. Sa naman ni oy, pangitaon na lang nato ni. Ara siguro ni dire sa taas. Aw, naara gyud. Sus, di ara man di ay. Abi na kog malimtan siya. Inaar pa man dahil yung mga karaan, yung mga litson nga asa pa man nagipamutang. But kung nadaot namin, naara man diri sa taas. Murag okay pa man siya mga bay. So testingan na lang nato nagsugba kung okay pa baka ni. Hala ka diha. Sige, sundan na nato ni. Karaan ni siya nga litson mga bay. Ambot kanus apaghaan ni 1964 pa man siguro ni. Pero okay pa man siya. Wa pa man siya nanimaho. Okay ra man gyapon siya. O mo to, isugdan na natong sugba diha mga bay. So kana para pa baba dito mga oil diha atong gining sugbahon atong inington pa. Alright. Nindot pa ganyan siya mga bay, mga matanggal gitong yang mga oil gyud ba para mawala gitong mga fats diha. Daan pa na fat na ta. So ferting tabaan na ginato ani hala ka diha. So human na ito ba, kaya human naman nato itong sugba. So manguha ta aning dahon kay para sit up na dahil nato itong ibutang dito sa lamisa. Nindot maguna siya magkakaon-kaon ta dito na watay hugason ba. Gamitan na lang nato ni og dahon sa saging mo, diba? So paglikay rapon ni sa mga hugason lagi. Mao lagi na mga bay. Magtinapula na punta. Panga ay. Pero anyway mga bay kay perti namang yung gutoma. So giandam na ginato ni. So tabangan pagkuhan ni kinakusgan natin na si Baby Boy. So mo na daghang kay salamat Baby Boy, tabang-tabang pug ka dire nya. Welcome ka pirmi kanunay dire. Was out kanunay kanay mo Baby Boy. Mabuhay ka. Pudo niya mga bagay kay andam na nato ni kay para masugdan ang nato ni kay para makakaon na gyud dayon tao niya. Di nato kalimtan magpasalamat kita sa atong Ginoo sa mga grasya na atong nadawat. Og siyempre gamito na din nato ang kinakusgan natong bahaw diha. Kay lami man gunang bahaw mga bay kay di man gyud makapasok-pasok imong mga kamot diha. Kay kung mubanag kag habhab diha, di gyud ka maalanganin diha, paspas sa gyud imong habhab diha. Di gyud ka magduwa-duwa punit diha sa mga pagkaon na imong itirahon diha. Ambot kung nganong kapaspas ba aning tawhanan nimo habhab diha. Mura man og drum na dako na di basta-basta mapuno. Unlimited rice pa more mo na diha. Luoya sa mga bahaw diha nga wa na gaitsura na. Kulang na lang i-box out na si Baby Boy diha para di na makarebound anong mga bahaw diha og mga sudan diha. Mao lagi to mga bay kay ganaham lagi ta mukaon diri sa gawas kay presko ang hangin unya nindot ang palibot mao nang ganado gid ang imong kaon diha. Unya sabayan dahil nimog tulak diha nga pampadugang diha sa mga uric acid nato diha pero okay ra man na kay inom gyud dayon ta daghang tubig ani. Unya mga bay magpasalamat gyud ta og dako kay ingani ra gyud ka simple ang atong kinabuhi. Apan luyo ni ining mga problema nato kanunay natong hinumduman na adunay paglaom permi.